Na iduha ka mga cosplayer nga gawas kami daog sa usa ka international contest, daog usab ang ilang kasing-kasing human gisilyuhan ang ilang love stories sa simbahan. Atong ilailahon sa report ni Mark Reggie Abelia. Kinsay magdahom nga ang kaniadtong kutob lang sa imahinasyon nga love story nga makita lang sa mga anime, makita di ay ang forever sa kalibutan sa cosplay. Nagkatagbo ang kalibutan nilang Sheena o Siegfried Anero pinaagi sa cosplaying. The match made in heaven ang pagkaila sa duha kay si Sheena maayo mo makeup samtang si Siegfried bansay kaayo sa paggama og mga cosplay costume. Gumikan niini nakaani na sila og daghang pasidungog sa natad sa cosplaying. Ning bag-o lang sila ang napiling representante sa atong nasod sa Gyeonggi International Cosplay Festival sa South Korea, din midaog sila nga third placer. Dire pa lang daan is lisod na competition, then pag-abot dito mas nilisod kay the best of every country na ang gipadala. But luckily, after all our hard works, preparation, naka-bring yun may og trophy sa Philippines. So we're very grateful. Yeah. Dili sa tanan ni gayon na puro ragid na seryoso ra jud mi sa among kinabuhi. So mao ni na sa pinaagi sa cosplay na mas na stronger in your relationship. Maka-relax pod. Sud na sa 8 ka tuig, giangkon nilang mas nagkaligo ng ilang relasyon pinaagi sa gugma sa cosplaying. Kauban si Rod Prado, Mark Reggie Abelia. GMA Regional TV Live.